Ipalita oh. Grabig tubig dire. Murag dagat. Okay, ninghanan sa may kay akong katanawan. Nawa tanawa gid ko jud na. Tuan na. Mamuning lala si Jack kinahanglan tug trapo. Tuan na, menjawab sakay sa ko guys, mabisaan ko ara mong gipakita. Unsa guys? Halo guys, ug karon ning hanong me. Kay among patanawan sa lakko, kinadakuan nga. Among patanawan sa kinadako ang dam niya sa ubay. Unsa guys ha? Kay mutunga sa ko ato to ah. Ato ko ibabaw, among patanawon. Ginoo ko. Unsa kay porma dalang ibabaw ara na kong kahadukan. Hallelujah. Mutunga sa midari guys. Isa guys ah. Kini ah. Dagat to. Ha? Dagat. Asa? Hallelujah. Grabe guys. Tanawa. Tadadadang. Dara. Magdak na katong dito kuan. Ginoo ko. Kay paingon ba ka manap arang gawanang maning tubig ani. Mo na nag-supply sa bilaran. Mao ni dakong dam sa ubay guys. Ipalita oh. Grabig tubig dire. Murag dagat gawanang. Ihadul ka laom jud na dana anak ba? Ginoo. Na isda. Tay mga wild duck to ah. Dagdagan oh. Wild duck. Asa man dana? Kana mangleupan nga hapon ka yung murag ora sila oh. Kadu ka man dali kadug na bata ani. Kaya hindi para tong pilar na. Unsa guys nakakita na mo? Mao ni dam sa ubay. Naghambang ana to di. Unsa ang karsada ang tabuk ani napoy kabasakan. Koy mga bay bawal man na ibay gud ani. Kabasakan ni ani. Ano ba? Luag ug basak ani. Farm, wag. Wag. Farm to sa Alturas? Alturas sa. Ay, magamaog mga bahog. Ay, mao daytoy tighimog bahog sa Alturas, guys. Bahog kayo. Mantay kay basi ma-slide ka, guys. Simba ko. Matugbang nami kay muuli nami. Ladyo pa mig ulian. Ang manong ni. Manong DR. Para among buyoro, guys. Pa. Bujuro na mo. Ladyo pa mig ulian. Hindi ko nag-ikog. Hindi na pasiro ni Agi. Ay, salamat Ginoo. Nakakita na Chukos Dam sa ubay. Hihi, ato nami. Hindi guys, mau to. Ang nakita ang kinadako ang dam diri. Gawanang. Napadari ka na dyan. Ha? Kanang overflow. Asa man? Nai overflowhanan ni da. Sa dam di oh. Pasabot puno kay overflow man. Ay, bitaw. Tanaw mo guys. Tawa. Ani ang tubig ko puno dito, muawas ani. Nak no? Rinanan. Ya, ito na dyan me. Umbara to. Kita pohon ini kulit. Ini abot namo dito sa bye. Okay, dengan salamat. Ihadul ka laom jud na dana anak ba? Ginoo. Na isda. Tay mga wild duck to ah. Dagdagan oh. Wild duck. Asa man dana? Kana mangleupan nga hapon ka yung murag ora sila oh. Kadu ka man dali kadug na bata ani. Kaya hindi para tong pilar na. Unsa guys nakakita na mo? Mao ni dam sa ubay. Naghambang ana to di. Ang karsada ang tabuk ani napoy kabasakan. Koy mga bay bawal man na ibay gud ani. Kabasakan ni ani. Ano ba? Luag ug basak ani. Farm, wag. Farm to sa Alturas? Alturas sa. Ay, magamaog mga bahog. ay mao daytoy tighimog bahog sa Alturas, guys. Bahog kayo. Mantay kay basi ma-slide ka, guys. Simba ko. Matugbang nami kay muuli nami. Ladyo pa mig ulian. Ang manong ni. Manong DR. Para among buyoro, guys. Pa. Bujuro na mo. Ladyo pa mig ulian. Hindi ko nag-ikog. Hindi na pasiro ni Agi. Ay, salamat Ginoo. Nakakita na Chukos Dam sa ubay. Hihi, ato nami.
guys, mao ta. Ang nakita ang kinada ko ang dam diri. Gawa nang Napadari ka na dyan. ha? Kanang overflow. Asa man? Nay overflow hanan ni da. Sa dam dia oh. Pasabot puno kay overflow man. Ay, bitaw. Tala mo guys. Ani ang tubig kong puno dito. Muawas ani. Nak no? Drinanan. Ya, ito na dyan, me. Umara to. Kita-kita po kung inig-ulit. Inig-abot na mo dito sa Bye. Okay, dengan salamat.